Morning guys! Gamay kaayo nga realization today. Wa ko hunungi sa series. Og daghan kaayo na nga panahon nga di ko hunungan sa series. No? Kaya ang sunrise, dugay man mangagi ang sunrise na di man kuhan sa kong time. Wa dyan ko hunungi. Og sometimes, wala pa dyan pili ka makapapungot na to ang atong cross makapa-impatient. Maka-impatient na to mga guys. Pero wala kita kabalo. Wala mga iso na. Wala ta kabalo nga God buntag pa lang has a better plan for us. It's just nga sa akong kaguol o ka-disappointed ko guol ko pero kana bang kuan gyud ta no? We are reminded nga naa gid ay siya. Kay gitawag ko sa akong kauban, "Ma'am, nga gikan pa in town sa malayong dapit kay layo man siya. Muna nga alas 5 nga maan mo ko ana gina siya, gikan na gina siya." So from Dalagyat to Tanawan o gipasakay ko. Mga ingana nga blessing mga igsuon no nga muka makasave sa atong time nga masayo tag-abot kay grabe magid kaayo ka kanang pressure kining atong tawag nga pagka magtutudlo no dili ra man gini siya job. It's not just a kanang kung saan ngalan nga teacher ka, it's a calling. Oh, dako kaayo ni siya nga kuan hagit. Oh, mao na nga. Daghan kay murag kung pahimo lang dili lang pug ka matulog. Daghan kay mo hatunon nimo matag kung gusto jud ka nga maningkamot so maninguha jud ka nga efficient ka o mahimo ka nga kanang sa imong kaugalingon lang dili lang para sa mga tao o sa imong personal nga interest. Dili lang sa para ana. O gusto jud ka nga tarong jud. So mo ni siya. Naabot na ta diri guys. Maningkaman ning wa gid ta pag tinagana i-comply. Unya mga isuon dili ra ba gyud ta? Dili ra ba jud? Mahuman ni atong trabaho. Butang gid sige sa utok niyo. Dili ra ba gyud mahuman ang trabaho. So kinahanglan nga di gyud ka malimot pud sa imong kaugalingon. Kamalimot sa kaugalingon mga isuon. Kay basig sige na kang trabaho. Unya nakalimot na kasi imong kaugalingon nga naa pa di ay kay naaday kay mga nabiyaan, ha? Naaday kay mga natalikdan, taliwala sa imuhang pagka devoted sa imong pagkat sa imuhang trabaho. Muna atong kuan no, pahinumdom nga just when the time that you want to give up and you are impatient of the cross, you have kanang encounter sa imong kinabuhi. But in a catastrophe, it is a catastrophe nga mauri ang kasulbaran sa imong problema. Amazing gid kaayo. Continue to call upon the name of the Lord. Ako di jud ko maulaw nga bisan sa akong pagkamakasasala. Good morning. Manglipyo mo dress kini. Manglipyo ha. Nana day assignment. Wala ka very good. Palihog ko. So, ako dito ko maulaw mga igsuon nga bisan sa akong pagka makasasala mga igsuon, dito ko maulaw nga mo bat musangyaw sa maayong kasinatian ako sa Ginoo. I'm not here para magpabilib ko na ako diri aron mangwarta, manginabuhi, no? Muna ako ang kuan nga nag-vlogging ko, di ko ingon nga sikat aron ma-inspire mo. So kana siya is murag secondly na lang na siya nga ma-inspire mo kay maningkamot mo butang ang atong content is tarong pud siya no. So muna ako di jud ko maulaw ka nang nga ay so simba ay so sangyaw di jud ko maulaw kay ngano as human as we are salaag gid ta, as human as we are dangha gid ta, as human as we are masayop gid ta. Ang importante ang the Lord is my shepherd, the Lord is our shepherd. Siya jud ang maayong magbalantay sa ato. Kabaw na siya daan nga sa laag ta, kabaw na siya daan nga danghag ta, no? Ang importante sa atong kinabuhi nga kabalutang mo dawat unsa ta dili ta magpakarong ingnon authentic ta sa atong pagkatao. Dili ta magpakarong ingnon kanang maayo kay as human as we are, limitation. We are prone to mistakes and we are not perfect and only Him is perfect. Utang na nato sa atong alimpatakan niya.
gahapon sad mga igsoon kanang nadyo ko'y problema nga kinahanglan gid siya ma-solve. And I need to go sa balay. Kinahanglan maabot ako sa balay kay aron maadto nako ang tuyo sa kanang akong gihangyuan og tuyo. But in a sudden pagawas nako sa sentral kay naaman ko'y gipasa dito kay kanang kuan mo deadline na mo sa reports sa clinic. So as focal person akong gipasa. Karon pagawas na ko Lord, ikaw na lang jud bahala kay murag bugat na gid kay ni, and then kana ganing mga butang nga dili na jud nato makaya, kanang mga butang nga biya na sa atong control. Ako na lang ginaisangon di gyud yung umubitaw mingon sila nga I'm not look like 40 as my age. Pero di ko 40, mag 40 pa ko karong tuiga. So 39 pa ko. It's because ang usapod nga makapa bata na to mga igsoon kung naa ang Ginoo sa atong kinabuhi, no matter how dark the road we are taking, the situation, kung nagdilaab ang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili jud ka kuan forever young gid ka anak. Char kay na tinuod na siya mga igsoon, wala ayaw dili bugat ang mga cross ba niya. Ang mga tao mayngon din ay sus kana si kuan purog na sila panghilabot, pero wala gid sila kabalo sa ato ang personal life kung how happy and blessed we are. Bahalag puno kay ta sa problema, pero murag dili gani ka kuan ang problema sa atong kinabuhi. So munay nindot ya mga son palandungon sa imong kinabuhi. Moto pagawas na ako nga nagdali-dali ta ko kay makikita ko niya dito, no, ningon siya ma'am, ana siya siya ma'am, ay salamat, pagawas siya ako, ay salamat, no. So iya kong yunungan sa iyang motor niya kanang moto iyang gihatag na ko ang akong tuyo niya na human rasad ang mga problema nga angay natong natason mo na nga kung nabutang man ka sa sitwasyon nga dili nimo gusto, sa sitwasyon nga ang imuhang gyud. Thank you be. Sometimes ang atong means a ways doesn't justify the means. I mean kanang usahay makapaalaot nato, pero in the failing naabya tay daghan kaayo nga makatunan sa failure. Muna nga importante ligon lang gid ang atong pagtuo sa Ginoo, atong pagsalig kaniya. And yes, na ay time gyud mo question ta, na ay time nga maluya ta, pero ang importante mga igsuon nga di kita mo give up, dili gyud ta mawad og pagtuo, paglaom nga naa gyud siya. Mao gyud na siya importante. Maayong morning and have a productive day. I-offer lang gyud tanan sa Ginoo. Ang bisag usang ta manghulugas ta sa usa ka hotel, mamulunglay ta, paghimaya sa Ginoo, no? Kanang ayaw jud kalimot og halad matag adlaw nga para jud kaniya, no, like inig ka morning Lord daghan kay kong buhaton, please help me to accomplish it every day, to accomplish this task every day. Na di man sa tanan nga time nga puro gid tasky, di man sa tanan nga time nga kanang struggle na lang gid kita. Muna nga ang ako alang is ato lang ging i-remind atong kagalingon nga naagid si Lord, naagid siya sa atong mga encounter sa atong kinabuhi nga we cannot understand. And I will never be ashamed to preach the gospel of how good the Lord is sa akong second life lang, despite sa ako ang mga kasinatian sa kinabuhi nga mga malaksot o mga kanang masakit nga kasinatian sa kinabuhi. I truly and deeply understand that the Lord has a better plan for each one of us.